Database project sa Mantawi City alang sa mga senior citizens, gipasidunggan ang Project SOS o Senior Citizen One-Stop Shop sa Mantawi City usa sa mga finalists sa Best Innovation Project Concept sa Development Academy of the Philippines. Ubos nini, maghimo ang dakbayan og database sa tanan nga mga lolo ug lula aron malista unsa ilang panginahanglanon ug sitwasyon buot sa syudad. Kini unya ang mamahimong basihan sumaabot nga proyekto o mga purchases nga himuon alang sa mga lulo ug lula. Usa ka aspito nini ang gihimo karon bag-ong serbisyo karaman alang sa mga lulo ug lula dungan sa distribution sa financial assistance karon pag-ulang. Samtang kaganiha ato sa sesyon sa konseho gila si BPLO Chief Attorney Lizer Malate nga nag-conceptualize sa mga programa nga ipatuman sa dakbayan. With this one, makuha na itong data, targeted na pala itong mga programa. Kabalo taon sa mga sakit, kung sa mga tambal kinanglanon, maunang atong ipapalit sunod. Kaya na naman tayo data.